So karon na atong challenge, mao ni siya ang bira-bira challenge. Oy, wala. Wala pa. So ang pamaagi ni nga challenge karon ninyo, lumba mo og kinsay unang makakuha anang mga cook. Tora usa, nya usa to didto. Nya ang usa pod na dire. Ah. Okay, so paunhan na ikuha dayon, pahutdan na kinsay makaunang inom, ha? Okay. Ready? Iningin ako go, ha? Set! Go! ang cook ni tatay ha na dire spikas kilid. Ang kalimukoy to didto. Katotong na dire. Iskan ting asa irin. Nanmaong tayo siring. Ala. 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 Okay. Taysa. Kasi tatang nagawas. Taysa kasi tatang nagawas. Taysa. Unya sa imna. Unya sa imna. Wala pa. Raog lang nga oh. Saan ni ma'am? Unya sa imna kay wala pa sila musod. Inigsod nila. Natangtang tutong. Loyang tutong. Na. Okay, son. Aha, nya sa imna tot alam mo kay ha. Nya sa imna. Ya. Yeah, ini ako ready. Dali mo kay. Set. Go! Gruya sila doon. Wala. Okay, dali. Laog ma'am. Okay. Totong, hut na. Ikaw ko yung rote. Laog ma'am. Kasi yung nandaog ako naman na kokok. Tatay piso tayo na narot. Second, Alimakoy. Tatay pisot. 30,000 Alimakoy. 20,000. Bota si irin eh. Totong tagsak 10,000. Di ka dapat tare. Wala. Di ka dapat. Salina mo. Di ka dapat. Dawat. 5 na kada. Ut na sana. Kumo ini naman siguro ko gilat. Sabi kay ako'y gamay. Ut na. Kabahon mo tayo yung record ba tayo si Irene. Ut na sa ba? Kaya pero kadawat kag 10,000. Ay! Sige ka pa, uro. Asa mag ka? Hindi ako! Ang 10,000. Wala!